Gawas sa pagbatok sa epekto sa climate change, nagtuo ang usa ka grupo sa mga bamboo growers sa Pilipinas nga dako og matabang ang industriya sa kawayan sa ekonomiya sa nasod. Gani usa ka seminar ang gipahigayon may kalabutan niini sa iladong Bamboo Setum sa Antipolo City niadtong weekend. Ani ang report. Ang kawayan, kasagaran ginakumpara ang pagkapursigido sa mga Pilipino. Apan alang kang Carolina Gozon Jimenez, founder sa Carolina Bamboo Garden sa Sitio Tanzados, Barangay San Jose, Antipolo City, Rizal, adunay mas bugat pang responsibilidad ang kawayan sa tibuok kalibutan. It captures more carbon dioxide and emits more oxygen than any tree. Nasa research yun, nasa study yun. Natukod ang farm ni atong May 6, 2000 ug daghan na kining seminar nga napahigayon, naundang lang ni adtong pandemya. Apan ni atong Sabado, subli kining giablihan sa publiko isip usa ka accredited training center sa Department of Agriculture. Under the accreditation, nagkakaroon ng chance at makapagdala ang Department of Agriculture dito ng mga interesado, mga estudyante, mga kabataan para makita at ma-showcase yung technology na pinapractice nila sa farm. Sa 22nd Bamboo Training and Seminar, gipaila-ila sa mga misalmot nga gikan pa sa nagkadayang lugar sa kalibutan ang halos 50 ka klase o species sa kawayan. Pareha sa kawayang tunok ug bayog nga halos gikonsidera na nga endemic sa nasud. Gitudlo dinhi ang tamang paagi sa pagtanom, pag-atiman ug pagbaligya sa mga kawayan. Excellent, very good. Well, I've learnt a lot about how things are going here in the Philippines and the varieties of bamboo. So napag-alaman namin kung paano to i-propagate natin yung mga individual bamboos at saka yung pag-maintain natin sa mga per clumps ng ating mga bamboos. Encourage namin yung mga farmers namin doon sa Sambuca del Sur na kung saan magtanim ng bamboo. Pagkatapos niyan, tuturuan namin kayo kung paano maggawa ng production gamit ng bamboo. Para naman umangat yung mga farmers. Kasi 80%, sabi ko kanina, 80% ng lupa namin doon sa probinsya, sa Sambuca del Sur, is agricultural land. Ang pinakaimportante nga nakatunan sa mga misalmot ang dakong tabang sa kawayan aron mabatukan ang climate change. Nakatabang ang kawayan sa paglimpyo sa hangin gikan sa carbon emission nga tinubdan sa air pollution. Malikayan usab ang deforestation tungod kumpara sa ubang kahoy, paspas mutubo ang kawayan ug dakong tabang ang kawayan sa pagpugong sa baha ug soil erosion. Pag maganda ang kanilang gagawin dyan, 17 amino acids yan eh. So hindi na kailangan bumili ng multivitamin. O di makakatipid sila. Importante yung kaalaman natin, bigyan natin ng magandang education, bamboo education, yung ating mga kababayan, lalo na yung ating mga farmers. Is a grass. And unlike trees, pagka pinutol mo, patay na. Ang bamboo, haba mong inaani, kumikita ka, buhay pa siya. So may pera talaga sa bamboo? May pera sa bamboo. Nagtuo si Gozon Jimenez ug ang Bamboo Foundation nga kung mahatagan og pagtagad, dako ug matabang ang bamboo industry sa ekonomiya sa nasud. My mission, itong center na to, is a learning center, na sinasabi mo nga. Yes. And I want them to know. I want them to know what it is. Kasi para yung something important, like a pearl, yung mga natutunan nyo, is share. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.